Pipila ka dalan sa uptown area sa Cagayan de Oro City nga kaniadto wala ginabaha, gibahaan kagahapon. Samtang usa ka helicopter nag-emergency landing sa El Salvador City, Misamis Oriental ug landslide nahitabo sa Marawi City resulta sa kusog nga ulan. Aning report. Kini ang kuha sa netizen nga si Maria Kisha diyang ilang gisubay ang dalan sa Upper Balulang sa Cagayan de Oro City Martes sa hapon atol sa kusog nga ulan. Makita ang taas nga level sa tubig baha sa kadalanan ug makita pa nga nagtulod na lamang ang usa ka motorista sa iyang motor nga nadaot tunga sa dalan. Ang maong dalan usa sa mga lugar sa syudad nga dili mabahaan kaniadto tungod anaa kini nahimutang sa taas nga bahin. Sa El Salvador City, Misamis Oriental, nakuhaan sa netizen nga si Brian Kapungan ang pagtugpa sa usa ka pribadong helicopter dapit sa baybayon sa Uloy Roa sa Barangay Mulugan. Sumala sa kapulisan, nag-emergency landing kini tungod sa kusog nga ulan. Kapin oras kini nga nagpondo sa dapit ug milupad rasab ug balik. Sa Marawi City, may dahili ang dakong bahin sa Emi Road sa Barangay Emi tungod na sab sa ulan sa lugar. Dakong bato, yuta o mga punuan sa kahoy ang nalakip sa mibabag sa dalan, hinungdan nga dili maagian sa mga motorista. Temporaryo silang gipaagi sa diversion road sa Sagunsongan. Gilayong miresponde ang mga personal sa City Disaster Risk Reduction Management Office sa lugar ug nakigkoordinar na sa ubang ahensya sa gobyerno aron mahipos ang mga mibabag sa dalan. Kagahapon sa hapon, giisa sa pag-asa ang yellow warning level sa pipila ka lugar sa Mindanao tungod sa kusog nga ulan nga dala sa localized thunderstorms. Karong adlaw, dunay low pressure area nga gimonitor ang pag-asa nga nahimutang sa Palawan ug anaa sulod sa Intertropical Convergence Zone o ITCZ. Hinuon, ubos ang tsansa nga mahimo kini nga bagyo. Samtang ITCZ ang magpaulan sa dakong bahin sa Mindanao. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.